is in bio, Ruben Iglio is my God. Karon November 25, 2020. Gikan karon ug hangtod sa kantoran, tanang mga tao nga niyubit kanako sa akong silinganan diri sa Mayahay, sa Metro San Jose, sa Pito ka lungsod sa dinang Katailan, sa Luzon, Visayas, Mindanao, tibok kalibutan na abroad. Ang mga tao nga ni-unlike kanako ni bad comment sa akong Facebook ug sa YouTube, gikan karon di na sila makatulog, magsige na sila gyaw-yaw, hantod nga mambuto kanila maugat silang liog ug mga matay sila. Kawa na sila pagbalik hantod sa kanturan. Kini mga tao diri sa Dinagat Island usab nga walay mga baruganan nga wala na kontento sa akong Ginoong Dios, Divine Master Bin Idiri Senior, Master King of all Kings, Master Bimberay Junior, Divine Grand Master, Master Madonna Reverse. Manghawa na sila sa Dinagat Island kay kini Dinagat Island para ra kini sa akong Ginoong Dios, Divine Master Bin Idiri Senior, Master King of all Kings, Master Bimberay Junior, Divine Grand Master, Master Madonna Reverse. O ang mga tao sa nga lahig tumong tuyo nga rekan ako nga gusto ako dauton patyon barangon unsa man mga matay sila di sila makasulod sa company malay maglibot-libot sila sa krusada nga mawad-an sila sakto nga pangisip o panghuna-huna ug giling isay-say giling isulti kung kisi nagsugo kanila nga ipapatay ako ipabarang ako dauton ako iplantiran nila ako pinagis yung panalangin ug binisyon lolo si Roy Dr. Corontiles Princess Raida apuang yo ta inang kalikasan ang makalisan kutob sa sulod diri sa Dinagat Island nga maghugaw-hugaw ibalik na ang balaod kaniadto nga mangihibisan asa maliso mayabag ug mangawat og mga yuta mangangkon og dili ila mga yabag malisuan sila silang may panghuna-una magugahugaw malibang sila diri sa Dinagat Island bisan asa sila malayabag malisuan sila maglabay sila mga basura bisan asa diri sa Dinagat Island mayabag malisuan sila uban sa mamagnitos ug magnitas tanang controller gikan kaniadto ibalik na ang panahon kaniadto sa tanang espirituhan nga nagbantay karon sa Dinagat Island sa north, east, west and south under sa SMBO labi na sa Ginoong Diyos, Divine Master Bin Idrik, Master King of all Kings, Master Bimbo Rake, Divine Grand Master Pas Madonicio the First, Divine Master Bin Idrik Senior, panahon na usab nga ibalik na to ang balaod kaniadto. Master King of all Kings, Master Bimbo Rake Junior, dugay na ka nag-antos ka diya sa presuhan. Ikaw nga Diyos, karon ipakanaog na ang iyong gahom. Kani mo sa Divine Grand Master, Master Madonicio the First, ikaw majud ang the first kung ikatulo. Karon na ang panahon na jud ibalik na ang balaod kaniadto nga kutob sa mga sala mangangkon sa yuta nga dili iyaha diri sa dinatay malisuan sila ug mayabag sila magdagan-dagan sila diriya nga mawad-an sila sa saktong panghunahon nagpaminsar sa tanang mga doktor ug DOH nga ilang gi-control ang tanang tao sa tibuok kalibutan World Health Organization masabog ka na ang ilang dakong laboratory kaya aron dili madugangan ang mga matay o mga mata hinon sila aron ang mga tao nga mga inosente nga himo nang gawas nun kay kita ang tanan karon sa tibuok kalibutan gihimo mga kingkoy sa mga doktor ug DOH tungod silang sinsya silang medisina sila nga tao ra sila mga scientist nagpaka-Dios sila pero ang tinod nga Dios karon wala tuhoy sa kadaghanan ug ako nga nagsaysay nagpaila halos walay nito tanang niyubit ka na ko balikon ko sa akong Facebook sa Twitter o asa man maabot to sa FB sa YouTube sa akong live tanan malisuan sila may panghuna-huna uban siyang panalangin ug binisyon Divine Master Bin Idrik Master King of all Kings Master Bimberay Divine Grand Master Mas Madrid Universe ug ako si Prinsipe Hesus Kristo nga gikan sa kasalpan nga gipantos gibitay sa cross tanang kastigo pagdagmas kaniadto ubos sa mando ni Poncio Pilato kung kinsa man ilang material karon nga gipaluyuhan karon malisuan na sab sila kontrolon sila tanan ug tanang klaseng kalamidad ang bloke-bloke nga yelo sa North Pole, South Pole matunaw ug malusaw kana kung mabuto mo balik na sa buglunop ang tibuok kalibutan kay labihan na jud kahugaw ang kalibutan karon ang kalibutan nga kalibutan natin balikon ko tanan mga ni-unlike kanako nag-text kanako nga dili maayo karon na panahon nga maotro na ang inyong una-una dili na ka makatulog dili na mo ganan mukaon labaw sa tanan kini mga tao nga grabe ka ang kunan niyubit diri sa Dinagat Island nga naay mga tao diri nga naay nasa posisyon nga walay gihimo kundi mining lang
gipangkuha gipanghakot ang yuta sa dinat gipandala sa lain-laing lugar o kana mga inosente nga mga huyay gipandakop apan ang among labaw diri number 1 nga lagers. Mo na karong panahon na nga asa na karon ang hustisya gitamakan og may sa gobyerno karon nato ug mismo tong gobyerno sa Pilipinas sa gikontrol sa World Health Organization. Akong balikon hanyo akir kasing sa tanang kontur sa langit o siyuta apuhang yuta inang kalikasan ug amang kalikasan sa tanang kontrol sa north, east, west and south, fire, earth, air and water. Ibalik na ang balaod kaniadto labi na diri sa dinagataylan kutob sa matamak sa dinagataylan maliso o mawad na sila sa mga panghunahon kutob sa mga nagdili maayo sa akong Ginoong Diyos Divine Master Bin Idris Master King of All Kings Master Bin Borek Divine Grand Master Mas Madonna Kidapers panalangini kini akong video karong November 25, 2020 nga i-granted ninyo nga tanang mga angkunan walay mga barugan ang nasusunod og laing grupo diri sa Dinagat Island malisuan sila sa mayang pangunaw na dagang salamat basing panalangin ni Bendisyon Divine Master Bin Idris Master King of All Kings Master Bin Boray Divine Madonna Kidapers ili lamak sa bakta ni Diyos ko ngano gibiyaan mo ako ibalik na ang balod kaniadto nga tanang maghunaw nagdili maayo malisuan na sila sa mayang pangunaw dagang salamat po. Paalam.